agi og recap no, ang unang bahin sa atoang serye, ang serye nato nga Moises mga pagtulunan sa kinabuhi gikan sa nagduha nga bayani. So mao man ni ato ang serye karon mga igsuon. Ang una naguluhan kini nga ang dili makita nga providensya sa Dios. Mao ni ang panahon nga naghisguta ang pagkatawo ni Moses, no? Ni Moises nga diin ang Dios nagapanglihok gyud siyang kinabuhi. Siya giandam gyud sa Ginoo gikan pa sa iyang pagkatawo, hantod siya nga gigamit sa Ginoo sa pagpalingkawas sa mga Israelitas didto sa Ehipto. So ikaduhang bahin mao nagluhan ang pagtawag sa Dios. Mga igsoon gipahinumduman tangini nga dili lang si Moses ang gitawag, dili lang si Moises, kundi dili lang ang ato ang mga kaigsunan, dili lang mga pastor, elders ug uban pa mga leaders, kundi kitang tanan gitawag ta sa Ginoo. Adunay tagsa-tagsa nga tawag ang gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Busa kinahanglan gyud mag-sensitive gyud ta atong tan-awon gyud kun unsa man ang mga buluhaton nga giandam sa Dios nga ipabuhat kaninyo. Okay, so mao na ang sunod ani ningon dinhi nga ani ako Ginoo lain lay sugua. So mao ni ang kinabuhi ni Moises nga luyo sa gipaandam man siya sa Dios apan tungod kay nahilayo man siya sa pipila ka tuig. So nawa na iyang pagsalig siyang kagalingon nga dili na siya makahimo sa maong buluhaton. Busa nagsige siya balibad sa Ginoo nya paghuman nagbalibad mga 5 ka balibad na ningon na di siya nga ayaw ko ipadala lain lang. No? Ato pa ang Ginoo mapasensyahon gyud kayo kay uglain pa si Rutaw lang to yang kaistorya wa nagidapog na to. Sorry sobor. I mean grabe kayo mo pasensya ang Ginoo kay sige lang gyud siya balibad, sige balibad nya paghuman ningon ra siya nga ayaw ko ipadala lain lang. No? So grabe gyud ang kuan ni Moses gyud pagka wala na salig sa iyahang mga gipanudlo yang nakatunan sa iyahang kinabuhi dito pa siya sa Ehipto, isip usa ka leader, no? Nya ang ikaupat ani mao ang Dios ug ang imong pulang dagat. Kining pulang dagat mga igsuon mao ni ato ag yung gipokus ato ang wali sa miagi tungod kay ang pulang dagat mao ni nagpakita sa atong kinabuhi nga dead end. Mao na ni ang katapusan. Pareha sa mga nahitabo sa Israelitas, gigukod sila sa mga Ehiptohanon nya dito sila gidala sa Ginoo sa pulang dagat. So nakita nila sa ilang pananaw, in human perspective, wala na gid sila mahimo, wala na sila paglaom kay unsaon man nila Israelitas diri mupatay nila dagat, mupatay sila nila mga lumbos man sila. So wala nila makita nga ang Ginoo giplano na niyang daan. Doon na siya giandam daan nga tungaon niyang dagat pero makalabang ang mga Israelitas. So karon naata sa atong ikalima, no? Ani ata sa atong ikalima nga bahin ni sa ato ang serye nya ang naguluhan kini nga mga gasa sa Dios mapasalamaton o magbagulbol. So ato ning gikutlo diri sa sitas sa Exodo 16 taas-taas ni mga Exodo pero ato lang basahon ang 16 ngadto sa 18. So akong gihangyo ang tanan manindog ta agi og pagtahod sa atong pagbasa sa balaan nga pulong sa Dios. Okay. So sa kanunay natong pagahimuon, puli-puli ta. Kaya ron di mo malimot sa bersikulo. No? Sige ako mubasa sa bersikulo 10, unya 11, dayon ako 12, so on and so forth. Okay? Sige ako unahon pagbasa. Sa bersikulo 10 sa Exodus kapitulo 16 nagingon og sa dihang misulti si Aaron sa tibuok katilingban sa katawhan sa Israel mitan-aw sila ngadto sa kamingawan ug ilang nakita nga ang himaya sa Ginoo mipakita diha sa panganod. Ako nakadungog sa mga pagbagulbol sa katawhan sa Israel. Ingna sila sa pagkagabii mangaon kamo og unod ug sa pagkabuntag mga busog kamo sa pan. Unya mahibalo kamo nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. O sa dihang nahanaw ang yamog nga milukop sa kampo, ilang nakita nga sa kamingawan dihay usa ka butang nga nipis ug puti, gamay nga sama sa nipis sa yamog diha sa yuta. Kini mao ang gisiguro
gisugo sa Ginoo. Panguha kamo niini ang matag usa kaninyo sumala sa iggo niyang makaon. Pagkuha kamo og usa ka omer ang matag tawo sumala sa gidaghanon sa mga tawo nga anaa uban kaninyo sa inyong tulda. Ug sa diha nga gitakos nila kini sa omer, ang nanguha og daghan wala masubrahi, ug ang nanguha og jutay wala makulangi. Ang matag usa nagkuha sumala sa iyang makaon. Ato iduko atong mga ulo magampo ta mga igsoon. Langit nung Amahan, salamat Ginoo nga ikaw kanunay higugmaon gayud sa imong mga katawhan. Ug salamat Lord nga imo kaming gitapok ug gidala ning maong dapit ang mamati sa imong pagtulunan sa imong balaan nga pulong. Tuguti Amahan nga ang imong balang espiritu magahikap sa matag usa kasing-kasing, magahatag og kaalam Lord God aron kami makahibalo Ginoo Dios. Kun unsa gayud ang imong mensahe nga imong ihatag kanamo nining kahaponon. Nagampo sa buho Ginoo nga imong dihugan kining imong alagad nga ikaw Ginoo Lord God magagamit kanako Ginoo nga tigpamakba sa imong pulong adto sa imong mga katawhan. Wa akong gisurrender Ginoo ang tanan Ginoo sa among kinabuhi tungod kay ug wala mamimahimo Lord. Busa nagsalik ako kanimo Ginoo nin taknaa ug akong gipasalamatan ang imong kabalaan, imong kamaayo kamahigugmaon ug matinud-anon sa among kinabuhi. Kinamong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. Okay, so ang title nako balikon ako nasulti na siguro nako pero kung balikon mga gasa sa Dios. So, mapasalamaton o magbagulbol. So, kung atong balikon, hinumduman nato nga gipabiya pagdali sa Pirao sa Egypto ang mga Israelitas, no? Human sa ikanapulo nga katalagman nga gipatagamtam sa Dios. Apan nausab ang unahuna sa Pirao, gigukod nila ang mga Israelitas hangtod sa pulang dagat. Luyo sa pagbagulbol o reklamo sa mga Israelitas, giluwa sila sa Dios, pinaagi sa pagpikas sa maong dagat, sa pulang dagat, aron sila makatabok sa mamalah o uga nga agianan, taliwala sa dagat. Apan misunod ang mga Ehiptohanon, subay sa ilang giagian sa dagat, apan gilisang sila sa Dios. Gikan sa haligi nga kalayo o panganod, giguba ang ilang mga karwahi, aron dili sila makaapas sa mga Israelitas. Sa nakalatas na ang mga Israelitas, gipabalik sa Dios ang dagat, pinaagi sa gamit ang sungkod ni Moises, ug ang tanan nga mga nagukod kanila, ang mga Ehiptohanon nga mga sundalo, nangamatay, ug walay nahabilin. Kung atong basahon sa Exodus 14:13-14, niingon dinhi, og si Moises miingon sa katawhan, ayaw kang mukahadlok. Barog nga lig-on og tan-awa ninyo ang kaluwasan sa Ginoo nga iyang buhaton karon kaninyo kay ang mga Ehiptohanon nga inyong nakita karon dili nagayod ninyo makita pag-usab. Ang Ginoo mao ang makig-away alang kaninyo. So ato nakita dinhi sa ato ang gisulti na nga naabot na sila sa pulang dagat, nakita nila nga wala na sila paglaom. Nakita nila nga wala na gyud sila kapaingnan o matayo na gyud ang ilang dangatan apan wala sila masayod kung unsa ang plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Mao ni nga sa pag-ingon ni Moises dinhi nga ang mga Ehiptohanon nga inyong nakita karon dili nagayod ninyo makita pag-usab. Ang Ginoo mao makig-away alang kaninyo. So sa wala pa mahitabo nga nangalumos ang mga Ehiptohanon, gispamulong na kini sa Ginoo, binagi ni Moises ngadto sa mga katawhan nga dili na gyud mo kakita na nila kay nahurot man sila og kamatay. So, naabot sila sa Elim, no, usa ka lugar. Nagkampo sila dito, apan wala sila magdugay, mibiya ra usab sila. Ug mipadayon silang panaw ngadto sa kamingawan sa dapit sa Sinai or Sinai. Nga nahimutang taliwala sa Elim sa bukid sa Sinai. So makita na to mga igsoon kini maong sugilanon nagpadayag diin, nagpadayag kini nga ang iyang punto. Ang punto ani mao nga ang Dios magpaulan og panalangin. Magpaulan siya og pan gikan sa langit aron makaon sa mga Israelitas sulod sa 40 ka adlaw katuig, no? Mao ni taas-taas ni siya nga mga panahon nga ang pan nga gikan sa langit gipaulan sa Dios alang sa mga bagulbulan o mga gahig o nga mga Israelitas. Pakapin sama nato, no?
Kining maong sugilanon mga igsuon at makita nato nga ang ato usab nga kinabuhi sama usab sa mga Israelitas. Pero makita usab nato nga ang Dios wala gyud kinutuban, no? Nga muhatag kanato og grasya pinaagi diha ni Ginoong Hesus sa atong kinabuhi aron pagtagbo sa tanan nato nga panginahanglan. Apan kinahanglan usab magpabilin kita diha niya. Sa bagong tugon ang mana nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelitas nagpunteriya o nagpoint ngadto ni Ginoong Hesus. Ato nang mabasa sa Juan 6:35 nagingon, si Hesus mitubag kanila, ako mao ang pan sa kinabuhi. Siya nga moari kanako dili gutomon ug siya nga motuo kanako dili gayod uhawon. So kung atong makita ang sugilanon sa panahon ni Moises o sa atong panahon karon wala gayoy kalainan. Kung aduna may mga bagulbulan nga tao sa una panahon, sa atong panahon karon basin daghan pa, no? Kay og sa kadaghan sa mga Israelita sa una ago ninyo nga 2 million mga tao, no? Nya mao na ang magdungan og bagulbul batok sa Dios. So dili lalim kung ikaw Moises, no? Kung ikaw ang magdala kaniya. So doon na tayo tulo ka butang nga atong mahinumduman kung unsa ang gibuhat sa Dios, no? Makita nato kung unsa ang Dios sa atong kinabuhi. Ang una, ang Dios mao ang atong tuburan, no? Ang Dios mao ang atong tuburan. Ang ikaduha, ang Dios mao ang nagsupply sa atong mga panginahanglan. Ug ang ikatulo, ang Dios mao naghatag kanato og kasiguruan, no? Dili padugay nagkuanta sa ato ang prayer and fasting, no? Mao ni ang usa sa akong giwali nga ang Ginoo muhatag nato og kasiguruan. Dili lang sa pipila ka higayon apan sa tanang higayon, luyo sa pagkamagahi nato sa atong kasing-kasing, luyo sa atong pagkamasinupakon ang Dios naghatag gihapon nato og kasiguruan, no? So atong tan-awon ang una mga igsuon, ang gingon dinhi sa una nga ang Dios mao ang atong tuburan. So sa Exodus 16:16 atong basahon pag-usab, nag-ingon dinhi nga unya ang tibuok katilingban sa Israel mipanaw gikan sa ilim ug miabot sa kamingawan sa Sin, no? Kanang Sin mga igsuon di na sala. Usa kana ngalan sa lugar basin og gikuha sa nila sa pulong sa Sinai or Sinai. Pero kana siya dili na siya sala ngalan na sa lugar nga naa sa tunga-tunga sa ilim ug sa Sinai. Sa ikanapulo kalima ka adlaw sa ikaduha nga bulan human sila mobiya gikan sa yuta sa Ehipto. Ug ang tibuok katilingban sa katawhan sa Israel nagbagulbul batok kang Moises ug batok kang Aaron didto sa kamingawan. Ug ang katawhan sa Israel mingon kanila maayo pa og nangamatay kami pinaagi sa mga kamot sa Ginoo didto sa Ehipto. Sa dihang naglingkod kami tupad sa mga kulon, sa mga unod ug nagkaon og pan hangtod sa mabusog. Kay kamo nagdala ka namo dinhi nining kamingawan aron pagpatay nining tibuok nga katilingban pinaagi sa gutom. Unya ang Ginoo miingon ka Moises, tan-awa, magpaulan ako og pan gikan sa langit alang kaninyo ug ang katawhan manggula ug manguha matag adlaw ug igo alang sa usa ka adlaw aron masulayan or kasulayan ako sila kung magsubay ba sila diha sa akong balaod ug dili. Sa ikaunom nga adlaw sa dihang mangandam sila sa ilang dadon nang landuha kapilo ang gidaghanon sa matigom nila sa matag adlaw. So bisan pag-ingon dinhi nga ang mga katawhan sa Israel nagbagulbul nireklamo nila ni Moises og ni Aaron. Apan unsay giingon sa Ginoo? Ang pagkabagulbulan sa mga tao, wala niya tagai, wala niya kastiguha ang mga tao, kundi iyang gitagaan sa ilang gipangayo. Kay nagbagulbul sila nga wala sila pagkaon, mo nagihatagan sila og pagkaon nga makuha nila sa matag adlaw. Mo na mga igsoon atong timan-an nga ang Dios magdala kanat maggiya o magdala kanato sa usa ka lugar. Sa lugar diin adunay panginahanglan aron mangita kita kaniya alang sa pagtagbo sa maong panginahanglan tungod kay siya ang atong tuburan. Nahigayon mga igsuon nga moingon ta nga lisod naman kaayo. So sa ato pa ang kanang kalisod adunay misay ihata ang Ginoo nato nga basin og
Wala na katamo sangpit kaniya, wala na tamo salig kaniya, ug nagsalig ta sa atong kaalam, ug nagsalig ta sa ato ang unsay anaa kanato, apan hinumdumi nga ang tanang butang mahanaw, unsa man kadaghan ang imong pundo des imong pagkaon, mahurot na, ang imong bahandi mataya na, mahanaw na. So mao na nga usahay dadon ta sa Dios, giahan ta sa usa ka lugar diin makita nato nga kita nanginahanglan kaniya, no? Sa ilang pagpanaw human matabok sa pulang dagat, miabot sila sa Elim nga adunay 12 ka tuburan sa tubig ug 70 ka kahoyng palmira, ug sila nagkampo dito, no? Sa kasamtangan, sa pag-abot nila dito nining mga dapit sa Elim, usa ni ka lugar nga abunda sa tubig. Kay giingon dinhi nga adunay 12 ka tuburan ug 70 ka kahoyng palmira. So kining palmira mao ni ang usa sa magikuhaan sa mga pagkaon sa mga Israelitas, no? Katong gitawag nato og dates, no? Usa na sa mga palmira, mao man na ang makaon. So mao ni dinhi dapitan, nakalimot na sila sa Ginoo. Tungod kay naa sila, abundansya sila sa tubig, so wala sila reklamo, no? So wala sila ibagulbol ining maong dapit tungod kay anaa man ang ilang panginahanglan, no? Og sa dihang mibiya sila sa Elim, usa na kabulan og tunga nga sila mibiya gikan sa Ehipto ug miabot sila sa kamingawan sa lugar sa Sin. Mao to ang giingon. Taliwala sa Elim ug Mount Sinai ug dinhi nagbagulbol na usab silang tanan kang Moises ug kang Aaron. So ilang nakita mga igsoon nga usa pa ka buwan kapin gikan sa ilang pagtabok sa pulang dagat ngadto na sa yuta paingon sa Kanaan. Nakita nila ang mga milagro nga gihimo sa Dios sa ilang pagpanaw, ang haligi nga kalayo ug ang haligi nga panganod nga mo'y nagpalandong kanila ug nagpunalipod kanila. Unya nakita sa nila ang dako, pinakadako nga milagro nga nasulat sa basahon sa Biblia, mao ang pagpikas sa dagat. Nakita nila sa ilang mga mata kung unsa ang gihimo nga milagro sa Dios, apan paglabay sa pila ka bulan o sa kabulan kapin nagbagulbol na usab sila sa Dios, no? Dili gayud makontento ang tao, no? Gusto gayud kita nga kita ang sirbihan, ato ni, ako ni, tungod kay makalimot na nga ana ay Dios nga nagkontrol sa tanang butang ug sa atong kinabuhi. Dili na mahitungod sa tubig ang ilang gireklamo kung dili pagkaon. So ilang giakusahan si Moises nga sila ang nagdala kanila dito sa kamingawan aron patyon sa kagutom. So gipasanginlan na nila si Moises. Usahay mao na ang tao kung doon na nagani sila mga panginahanglan nga dili nila matagbo o dili sila makahimo nini, wala na sila solusyon mahimo, mangita silang tao nga ilang pasanginlan nga mao hinungdan silang kahimtang. Dili nila tan-awon nga adunay mensahe ang Dios sa ilahang kinabuhi nining hitabua. Exodus 16:3 nagingon, ug ang katawan sa Israel niingon, maayo pa og mga matay kami sa kamot sa Ginoo dito sa Ehipto. Mao ni atong gibasa, atong balikon. Sa dihang naglingkod kami tupad sa mga kulon, sa mga unod ug nagkaon og pan hangtod nga mabusog. Kay kamo nagdala kanamo dinhi kamingawan aron sa pagpatay nining tibuok katilingban pinaagi sa gutom. So doon natin makita din mga igsoon upat ka butang. Una, kung maila nimo ang imong panginahanglan sa imong kinabuhi, ang imong pilion duha ra gyud, no? Ug di man gani ka ug magbagulbol ka o kaha mo duol ka sa Dios aron pagpasalamat pinaagi sa pagampo. Pero ang kasagaran gid mahitabo mga igsoon kun duna na anaa ka sa kalisod, anaa ta sa kalisod, anaa ta sa kahimtang nga dili na ta makasabot unsa na yun hitabo sa atong kinabuhi, magbagulbol gyud ta. Dili ta mo duol sa Dios ug dili ta magpasalamat kung unsa man ang plano sa Dios sa ato ang kinabuhi. Klaro kayo nga ang Dios ang nagdala sa mga Israelitas ngadto sa kamingawan diin walay pagkaon sama sa ilang pagikan sa Ehipto. Pero kinsa ilang gipasanginlan nga mao'y nagdala kanila? Si Moises ug si Aaron. Nganong gidala mo kami dinhi? Nining kamingawan aron lang pagpatay nining tibuok tilingban pinagi sa gutom. Nasulti ba na nila sa panahon dito sila sa Elim? Wala. Tungod kay nakita na nila ang unsa gyud ka abunda ang kamaayo sa Ginoo, no? Nga bisan pa sa ilahang pagkamasinupakon sa ilang pagbagulbol, wala gayud masuko ang Ginoo kanila. So atong makita ug atong basahon ang Exodus 13, no? 17, 18, 21. Sa diyang gipalakaw na sa paraon ang katawan, ang Dios wala magdala kanila agi sa dalan sa yuta sa mga Pilistehan. Munong ta, no? Ningon dinhi nga sa diyang gipalakaw sa paraon ang katawhan, ang Dios wala magdala kanila agi sa dalan sa yuta sa mga Pilistihanon. Pero kinsa gipasanginlan nila nga nagdala nila? Si Moises ug si Aaron.
Bisan pa og kadto may duol nga duol kay ang Dios nag-ingon tingali unya og magbasol ang mga katawhan kung makakita sila og gubat og mamalik ngadto sa Ehipto. So giplano na gyud sa Dios kung asa sila moagi. Nakita sa Dios nga bisan duol kini nga maong agianan apan nakita nila ang katalagman, ang kalisod nga ilahang masagubang kung ana sila moagi. Busa gidala sa Dios sa katawhan libot sa kamingawan paingon sa dagat nga pula ug ang katawhan sa Israel migawa sa Ehipto nga sangkap sa mga hinigiban. To munong ta. Ang ingon dinhi ug ang katawhan sa Israel migawa sa Ehipto sangkap sa mga hinigiban. So kato sila mga igsoon atong ma-picture nga sila paggawa nila ngadto sa Ehipto, doon na sila yung mga armas, kumpleto sila silang hinagiban, sa ato pa andam sila magigubat. Andam sila magigubat apan ang Dios mas nasayod sa ila ang mahitabo kanila. Kay niingon ang Dios nga tingali unya og magbasol ang katawhan kung makakita sila og gubat. Sa ato pa andam sila sa ilahang paguna-una, sa ilang pagtan-aw apan nakita sa Dios nga dili gud sila andam sa maong panghitabo. So gingon dinhi ang Ginoo naguna kanila sa pagkaadlaw pinaagi sa usa ka haligi nga panganod aron magtultol kanila sa dalan ug sa kagabion pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo aron sa pag-iwag kanila aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabi. Wala na sila maghuna-huna ani mga igsuon nga gayran sila sa Dios ang ila nga nakagawas na kami sa Ehipto unya andami magkigubat alang sa among kagawasan. Apan mas nasayod ang Dios sa iyang gibuhat ug nasayod siya sa iyang mga katawhan. Busa mingon si Moises ug si Aaron sa katawhan, ingon siya. Busa si Moises ug si Aaron mingon sa tanang katawhan sa Israel, sa pagkagabihi inyong mahibaluan nga ang Ginoo mao ang mikuha kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. So gisulti din ni Moises nga ang Ginoo mo ay nagkuha ninyo, nagpalingkawas ninyo ngadto sa Ehipto. Manato din makita sa upat ka butang ang ikaduha nini mao ang pagbagulbol nagpadayag kun unsa ang naa sulod sa kasing-kasing mao dinhi, no? Kung kita bagulbulan kayo ta, dili ni kay nagtan-aw ta sa atong buluhaton, dili ka nagtan-aw ta sa atong panginahanglan, apan nagbagulbol ta tungod kay mao gayud na ang naa sa atong kasing-kasing. Mao na ang naa sa atong kasing-kasing ang walay pagkakontinto tungod kay wala kay pagsalig sa Dios. Ang imong pagkawalay kontinto tungod kay ikaw nagkinabuhi nga imo lamang kabubuton ang matuman. Wala kanay pagkakontinto tungod kay nakita nimo nga mahimo nimo ang imong buluhaton ug wala ang Dios imong kinabuhi. Mao na nga ang pagbagulbol makita gayud kun unsa gayud ang naa sa imong kasing-kasing. Matud pa sa Pilipos 4:11 nga 12, ningon dinhi wala ko kini isulti tungod sa akong kawad-on. Matud pa ni Pablo, kay ako nakakat-on man sa pagpahaom sa akong kaugalingon sa bisan unsang kahimtang sa akong nahimutangan. Nasayod ako unsa ang kakabus ug unsa ang kabuhong sa bisan unsa ug sa tanang pagkabutang nasinati nako ang pagkabusog ug ang pagkagutom, ang kabuhong ug ang kawalad-on. So dinhi gipakita ug gisulti ni Pablo ngadto siyang misahe ngadto sa taga Filipos nga siya nakat-on na siya. Nakat-on na siya sa pagpuyo o sa pagkasinati, sa kagutom, sa kalisod ug bisan sa kamugaway. Nakita niya tungod kay ang Dios nag-uban niya kanunay. Sa bisan unsa ang iyahang sitwasyon. So ang kasing-kasing nagpakita nga adunay pagkadiskondento ang imuhang kinabuhi tungod sa kakulang sa imong pagtuo sa Ginoo. Kung kulang tag pagtuo sa atong buhi nga Dios, nga ikaw karon mo tuo ugma dili na ka mo tuo, mahitabo gayud nga ikaw magduda, nga ikaw gayud magbagulbol, no? Doon na kay pagkadiskontento sa imuhang kasing-kasing. So ang usa-usa makita nato dinhi kining magsikitag bagulbol, no? Pagbagulbol sa tao. Adunay paagi nga mukatap kini sa katawhan. Panalitan kita magsikitag bagulbol diha sa ato ang mga kinabuhi. Matakdan na nimong uban nga mosunod sa na nimo magsige na sa nagbagulbol ikaw pa hinungdan, no? Busa kita magamping kita kung unsa man ang atong response sa mga kakulian, unsay atong response sa mga sirkumstansya o kaha sa mga kalisod nga kahimtang kay dili gyud ta angay mabalaka tungod kay anaa na ang tanan sa Dios na sayod siya sa ato ang dangatan. Sa bersikulo 2 nag-ingon nga ang tibuok kongregasyon nagbagulbol batok ni Moises ug Aaron. So dili man siguro tanan nagbagulbol ani, pero bisan pa man ang ilang pagbagulbol batok kini sa mga leaders sa laing tao. Kini dili pagbagulbol batok sa tao kundi dili batok sa Dios kinsa nakadungog niining tanan.
So sa ato pa day, ang atong pagkadili kontento, diskontento nato, ang atong pagsigig reklamo, ang atong pagsigig og bagulbol, dili diay sa paalang sa usa ka tawo, dili lang sa mga leader sa church, kundi dili ngadto direkta sa Dios din na ang ato ang pagbagulbol. Tungod kay wala ta makontento sa kinabuhi nga iyang gihatag kanato dinhi sa kalibutan. Exodus 16:7 binag-ingon, ug sa pagkabuntag makita ninyo ang himaya sa Ginoo kay nadungog niya ang inyong pagbagulbol batok sa Ginoo. So nadungog. Walay dili mahibaw-an sa Dios, ang tanan dayag gayud sa mga mata sa Dios. Ang ilang pagbagulbol dili batok sa tao, dili batok ni Moises ug Aaron, apan nag-ingon dinhi nga nakadungog man sa mga bagulbol nga batok kaniya. Unsa ba kami ang imong mga pagbagulbol dili batok kanamo kundi dili batok sa Ginoo. So careful, amping ta mga igsoon nga sa ato unyang pagreklamo dili day ang atong kahimtang, dili day ang atong mga kaigsuonan, dili atong mga laing tawo ato ang gibagulbulan kundi direkta gid ta nagsigitag reklamo sa Ginoo. Nakita dayag na sa mata sa Dios. Kung atong tan-awon din hibisan pa sa atong iglesia karon, wala gyud perpekto nga iglesia. Walay perpekto nga leaders, walay perpekto nga pastor, walay perpekto nga mga elders. Tungod kay kitang tanan tao lang makasasala ta. Sa matag higayon og unya, mga itag kapasayloan sa itong mga sala, apan sa matag higayon usab, unya, sa matag higayon makasala gyapon ta. Tungod kay kita ani pa dinhi sa madanglog nga kalibutan nga atong gipuy-an nga diin puno sa mga tentasyon ug kasalanan, diin atong makita atong mga kaigsuonan nga naglunang na, nagtimpasaw na sa linaw sa kasalanan. So mao na maigsoon magamping ta nga bisan naman sa gamay natong gibuhat, dako na kay nag-epekto tungod kay direkta nato inireklamo kita sa atong kahimtang ngadto sa Dios, no? So ang mga magbagulbol kasagaran igo ra ni silang kuan silang gibati, nagpagawa silang gibati, no? Doon na lang gyud sila buhaton, labi na din sa usay sa mga iglesia, mga leader, no? Naagi mo bagulbol nga wala lang gyud hinungdan. Na lang gyud magsigig reklamo nga dili nila padayag gyud unsa man gyud lintunganay anang imong gireklamo, no? Gusto lang gyud sila nga na sila ikasulti, na sila ipadayag, apan ang tinuod ana wala gina sila magtan-aw sa ilahang kagalingon nga labaw pa silang bagulbulan, no? Nga angay nga reklamuhon. Pero mao na ang punto ni anak mga igsuon, kitang tanan ingon ni anak, walay gipili ang Ginoo. Apan nasayod ang Ginoo nga ang mga tao ingon ni anak kadali madala sa tentasyon, ingon anak kadali kitang mga tao nga madala ni anang maong kahimtang busa. Magamping ta ug kay atong tan-awon nga ang Dios kanunay nagauban kanato ug siya mangiluy-on. Ug dili lang mangiluy-on, siya matinud-anon sa tanang higayon bisan pa sa atong kahimtang. So makita nato sa kapitulo 15 mireklamo sila nga pait ang tubig sa usa ka lugar, no? Sa Exodus 15:24 ngadto 25 nag-ingon dinhi ug ang katawhan nagbagulbol batok kang Moises ug nag-ingon unsa may atong imnon. Sa 25 mingon ug si Moises nagpakitabang sa Ginoo ug ang Ginoo nagpakita kaniya ug usa ka kahoy ug gihulog niya kini sa tubig ug ang tubig nahimong tamis. Didto ang Ginoo naghimo alang kanila ug usa ka lagda ug usa ka tulumanon ug didto iyang gisulayan sila. So bisan pa man sa ilahang pagbagulbol karon nagbagulbol sila sa tubig. Na sila nakita dito nga linaw apan ang tubig dili mainom. Pait kaayo ang tubig. Bagulbol gyapon sila pero unsa gitubag sa Ginoo? Tungod kay si Moises nagpatabang sa Ginoo, ningon ang Ginoo, gituduan siya nga ihulog ka ng kahoy dinha sa tubig ang tubig nahimong tamis. Na usab ang timpla sa tubig nahimong limpyo ug tamis. Mao niya dito ang Ginoo naghimo na siya og usa ka lagda, no? Rule. Ug usa ka tulumanon ug dito iyang gisulayan sila. So sa matag higayon di ay atong makita mga igsoon, sa matag higayon nga kita nagbagulbol sa Dios, kita namureklamo sa Dios, gisuwayan kita sa Dios kung unsa gyud kalig-on ang atong pagtuo ngadto kaniya. Gisulayan kita sa Dios kung ikaw nagpabilin pa ba ka sa imuhang pagsalig kaniya. Kita gisulayan ta sa Dios mga igsoon. Usa kun doon na may mga kahimtang nga ingon ni ana, ato gyud isang-at sa Ginoo kay mas nasayod siya sa solusyon kaysa ato pang nasayran. Ug labaw sa tanan nasayod ang Dios kung kinsa ta, labaw sa atong nasayran kung kinsa ta. So atong isalig sa Dios ang tanan, no? Diha sad sa kapitulo 17 ni reklamo no sa mga sila nga walay tubig ug gihatagan sila sa Dios og tubig gikan sa bato, no?
Apan ang mga Israelitas nagsige gihapon og bagulbol. No? Busa kita mag-amping kung naa manato kana nga kinaiya kay daghan ang matakdan niana. Labi na gyud nga makita sa mga katawhan nga ikaw usa ka Kristohanon, makita sa mga dili magtotoo o sa dili mga Kristohanon nga mao na ang imong batasan. Maglisod na gyud ta. Pag-share o pagsangyaw sa pulong ini mga tawhana tungod kay nakita na nila daan kun unsa ka. Moingon sila pareho ra ta. So lisod kayo mo nang mag-amping ta sa atong kinabuhi nga iso no. Ang mga ikapat nini nga sa ato ang makita, ang mga magbagulbol sagad nagpasubra kung unsa ka maayo ang kinabuhi diha sa dihang sila naulipon sa sala ug wala makakita sa walay katapusang kayuhan sa pagsalig sa Dios. So doon na higayon maigsuon nga sama sa nahitabo sa Israelitas ningon sila mas maayo pang mamatay kami sa kamot sa Dios didto sa Ehipto nga tupad na mo ang kulon nga puno sa mga lamian nga sudan nga kami nabusog didto. So wala nila tanawa. Himuon nilang rason nga aron lang gyud sila makabagulbol kung mas may pa adto namatay ning adto kay tungod dunay pagkaon nya gidala minyo dinhi aron mamatay sa gutom no. So mao na ang magbagulbol sagad nagkasubra kung unsa ka maayo ang ilang kinabuhi sa dihang sila naulipon sa sala ug wala makakita sa walay katapusang kayuhan diha sa pagsalig sa Dios. Ang mga magbagulbol mitandi silang kakulang sa pagkaon sa kamingawan. Ilang gitan-aw nga kulang gayud ang ilang pagkaon bisan nang hinubra. Tungod kay nakita nila nga dili nila gusto ug unsay gihatag gidalit sa Dios kanila. Ilang gipanindot ang ilang kinabuhi dito sa Ehipto isip mga ulipon bisan ang kamatuoran nga sila nang nagsyagit ug nagsinggit og pagkitabang sa Dios. Luyos kamatuoran nga sila gidaog-daog gipaanto sa mga Ehiptohanon aron lang aduna sila rason ilang himong manindot ang ilang mga kasinatian didto sa Ehipto nga mahimo lang rason nga sila magbagulbol sa Dios. Ato sa makita din nga busa kung ikaw magbagulbol ug matintal ka pagbalik sa imong daang kinabuhi. Kinahanglan mo balik ka sa Dios. Makig-uban ka sa Dios diha sa iyahang pulong aron mabawi ang walay katapusang panglantaw nga gitagana nimo sa Dios alang sa imong kayuhan. Nga dadon ka sa Dios sa mga lugar sa panginahanglan aron ikaw modangop kaniya. O kini gituyo sa Dios aron ang iyang mga katawhan mo salig ug mutuo kaniya, no? Aron matubag ang maong mga panginahanglan. So, ang una ani ang Dios mao ang ato ang tuburan. So, siya gyud ang nagigikanan sa atong mga panginahanglan. Ang ikaduha nini mao ang Dios mao ang nagsupply sa atong mga panginahanglan. So siya ang naghatag sa atong mga panginahanglan kay tungod kay siya man ang tuburan. Exodus 16:3-71 niingon dinhi atong balikon pagbasa sa pagkagabi mitungha ang mga buntog ug milukop sa kampo ug sa pagabuntag ang yamog milukop sa kampo ug sa dihang nahanaw ang yamog nga milukop sa kampo ilang nakita nga sa kamingawan dihay usa ka butang nga nipis ug puti gamay nga sama sa nipis sa yamog diha sa yuta. Sa pagkakita sa katawhan sa Israel ini miingon ang usa ngadto sa usa unsa man kini. Kay wala man sila makaila kung unsa kadto ug si Moises mingon kanila mao kana ang pan nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron kaunon. Kini mao ang gisugo sa Ginoo, panguha kamo niini ang matag usa kaninyo sumala sa igo niyang makaon. Pagkuha kamo og usa ka umer ug ang matag tawo sumala sa gidaghanon sa mga tawo nga nauban kaninyo sa inyong tulda. Ug ang katawhan sa Israel nagbuhat sa ingon ug nanguha sila og uban daghan ug aguman jutay. So nakita nato dinhi mga igsuon ngunong ta. Ang kaning mga tao sa Israel ang ilang gipangandoy mao pagkaon. Sa ding gihatagan sila sa Dios nining gitawag og mana ang pan nga gikan sa langit nga gihatag sa Dios kanila. Doon na gyud mga tao nga gusto gid sila nga daghan ang ila. Pero ang pinaka ung makita nato unsa gyud ka milagro ang gihimo sa Ginoo. Nga ang daghan nga gikuha walay nagsubra sa ilang gikaon. Apan ang gamay ra nga gikuha, igo ra sa ilang gikinahanglan. Sumao na nga ug atong i-apply sa atong i-reflect nato sa atong kinabuhi ba.
Usahay ganahan kay tag lion share, di ba? Murag common kay ng lion share sa una pa na grade 1 pa ko nahibaw na ko kung sa lion share. Kana siyang lion share mo na siya nga gusto jud kag imo tanan dako imong bahin. Pero nakita na to makiangayon gud ang Ginoo. Kay bisag daghan ilang gikuha, wala magsubra. Pan ang kuwang ang gamay ra gikuha, igo ra gyud sa ilang gipanginahanglan. So dili kinahanglan mga igsoon nga aton tan-ano atong kaugalingon, labi na gyud sa panalangin sa Dios kay ang Dios nahibalo na sa ato ang bahin. Sa diha nga ikaw mutan-aw sa Ginoo imong makita ang iyang grasya o gimaya nga mao ang mupaigo sa imong panginahanglan. Akong balikon. Sa diha nga ikaw mutan-aw sa Ginoo ang imong makita ang iyang grasya ug himaya nga mao ang mupaigo sa imong panginahanglan. So dili ta mo tan-aw sa tong kaugalingon nga kita ang makapabor, kita ang daghan, kita ang tan-awa ang Ginoo nga siya naghatag sa imong panalangin ug mupaigo gina siya sa tanan nimong panginahanglan, no? Ang pagbagulbol sa katawhan gitubag sa Dios sa iyang katingalahang grasya. Imbes nga kastiguhon sila sa Dios sa pangitubag sila sa katingalahang grasya sa Dios, misaad siya nga magulan og pan gikan sa langit ug maghatag og karne sa gabi. Tungod kay mga katawhan itong panahon na nagbagulbol naman sila, gidala sila sa kamingawan aron mamatay sa gutom. Tungod kay wala nila makita ang providensya sa Dios nga giandam ng daan. Exodus 16:4 ug 6 ug 8 nagingon dinhi atong balikod pabasa og unya ang Ginoo mingon kamoy sa tan-awa. Magpaulan ako og pan gikan sa langit alang kaninyo ug ang katawhan manggula og manguha matag adlaw og igo alang sa usa ka adlaw aron kasulayan nako sila kung magsubay ba sila diha sa akong balaod o dili. Kung atong i-picture ang ilahang ang biyahe sa mga katawhan, ang ilahang panaw gikan sa Ehipto hantod sa Saad, yuta sa Saad atong makita nga giannam na gihanay na gyud sa Ginoo ang tanan. Dili lamang ang ilang panginahanglanon sa ilang pisikal apan ang ilang espirituhanon mo'y gilantaw sa Dios kay ningon ang Dios nga aron sila akong sulayan nako sila kung magsubay ba sila diha sa akong balaod o dili. Aduna gihapoy pagpakabana ang Dios sa mga katawhan nga masupakon, kanang masupilon, no? Mga gahig ulo nga naglantaw gihapon siya nga sulayan kining mga tawhana nga ang iyang pangandoy siyang kasing-kasing, ang pangandoy sa Dios sa iyang kasing-kasing diri kanato nga kitang tanan mubalik ngadto kaniya, musalig ngadto kaniya, mutuo ngadto kaniya ug magdepende sa tanan natong panginahanglan ngadto sa Dios. Mao na ang mensahe sa Dios nga gihatag dining mga tao nga usahay nakalimot na sila nga ang Dios labing gamhanan, labaw sa tanan. So sa dihang milantaw sila sa disyerto, ilang nakita ang himaya sa Dios diha sa panganod. Mao na nakita nila nga sa 16:12 ningon dinhi ako nakadungog sa mga pagbagulbol sa katawan sa Israel, ina sila sa pagkagabii mangaon kamo og unod ug sa pagkabuntag mga busog kamo sa pan, unya mahibalo kamo nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Sa ato pa nakita dinhi sa mga katawan sa Israel ang ilang panginahanglan. Apan sa ilang pagsigig reklamo sa Ginoo, sa ilang pagreklamo nila ni Moses ug ni Aaron, gipakita sa Dios ang iyang grasya ug ang iyang gugma ug ang iyang providensya nga gitagaan sila sa ilang panginahanglan, nga mga busog sila sa pan, unya mahibalo sila nga siya ang Dios sa ilahang kinabuhi. Mo ni katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Ayon yung tan-awa ang mga kalisdanan, ang mga kalisod nga atong gisagubang nga kini nakalimot na ang Ginoo dili. Adunay katuyuan ang Ginoo niya na ang usa niya na nga kita malig-on ug mosalig diha kaniya sa atong pagtuo. Gihimo kini sa Dios aron dili lang nila makita ang panginahanglan sa pagkaon, kundili ilang mahibaw-an nga siya ang Ginoo, ang Dios nga labaw pa sa ilang gikinahanglan. Dili ang ilang mga gipangandoy, dili ang ilang tiyan nga ilang gitan-aw apan ang ilang kasing-kasing mo'y dunay suliran, dunay problema. Ang pagtagbo sa Dios sa mga panginahanglan ining nagbagulbol nga kongregasyon nga wala gani nila, wa gani sila mangutana sa Dios no, nagpakita sa kamahinungdanon. Ipakita sa Dios unsa ka kamahinungdanon nga sila mahibalo ug makasinati ug sa eksperyensya nga ang Dios nakiglabot diha sa iyahang grasya ngadto sa mga katawhan. Nang ilabot kanunay ang Dios nato mga igsuon. Mao bitaw nang moingon ta magampo ta sa Lord, wala ka wa gid may mahimo, tinuod man gina siya. Wa man gid mahimo sa atong kinabuhi. Kuduhan Timoteo 2:1, busa ikaw anak ko, kinahanglan nga magmalig-on ikaw diha sa grasya nga anaa kang Hesukristo. Klaro kaayo. Ningon dinhi sa Timoteo, ikaduhan Timoteo.
Kapitulo 2:1. Busa ikaw anak. Ang mga katawhan mensahe ni atos katawhan. Busa ikaw anak ko, kinahanglan nga magmalig-on ikaw diha sa grasya nga anaa kang Kristo Jesus. So aron paglig-on diha sa grasya sa Dios, kinahanglan nga aduna kay klaro. Aduna kay klaro og lig-on nga pagbarog diha sa ebanghelyo sa grasya sa Dios nga iyang gihatag kanato nga libre, nga walay katapusan nga kinabuhi halayo sa atong mga buhat o bisan unsa ang atong nabuhat. Dili kini angayan gani ang Dios naghatag sa iyang grasya ni atong dili angayan nga iyahang mga kaaway. So wala gipili ang Dios, bisan pa ang iyang mga kaaway iyang gihatagan sa iyang grasya. Matod pa sa taga Roma 4:5, ug ngadto sa tawo nga wala magbuhat kundi nagtuo kaniya nga mahimong matarong sa dili Dios nun, ang iyang pagtuo isipon nga pagkamatarong. So sa ato pa ang atong pagtuo diha sa Dios mao nay mahimo nga pag-ila sa Dios kanato tungod kay kita ato magisalig atong kinabuhi, tan-awon kita sa Dios diha sa ato ang pagkamatarong. Mao himong basihan sa Dios. Matod pa sa Roma 5:6 ngadto sa 10, samtang luya pa kita sa tukma nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun. No? Lisod ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Hinuon aduna tingali magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan ang Dios nagpadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Ug kay karon nahimo pa kita ug karon nahimo naman kitang matarong pinaagi sa iyahang dugo. Labi pang luwason kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios. Kay kung sa dihang mga kaaway pa kita sa Dios kita gipasig-uli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Labaw pa karon nga napasig-uli na kita, luwason kita pinaagi sa iyahang kinabuhi. Gisugi din nini mga bersikulo. Kung sa gihimo sa Dios sa atong kinabuhi, gipasig-uli kita, luyo sa atong pagkamakasasala, kay gilikay sa Dios o gihawas kita sa Dios o giluwas kita sa Dios gikan sa kapungot sa Dios nga mahan. Mao nang gitagaan kita kay gayunan sa Dios, gipadala niya iyang bugtong anak aron lamang kita maluwas ug makalingkawas kita sa tukma gayud nga kapungot sa Dios nga gitagana alang niadtong masupilon. So 1 Timoteo 1:13-14 nagingon, bisan pa nga kaniadto ako tigpasipala, matud pa ni Pablo, ug tigpanglutos ug mabiyay-biayon apan gikaluy-an ako sa akong pagkawalay pagtuo. Gibuhat nako kadto nga walay kahibalo. Ug ang grasya sa atong Ginoo miawas pag-ayo uban sa pagtuo gugma diha kang Ginoo akang Kristo Jesus. Mao ni giingon ni Pablo sa mensahe ngadto ni Timoteo nga siya usa ka tigpanglutos. Pero unsay nahitabo sa kinabuhi ni Pablo? Nahimo siyang usa ka misyonaryo sa Dios. Diin daghang mga kalag nga nadala ni Pablo o mga pagtulunan nga nasangyaw ngadto sa katawhan. So gipakita usab sa Dios, no? Ang iyang himaya. Kinahanglan na magpuyo ka sa matag adlaw diha sa grasya sa Dios aron dili ka mahulog sa laang sa legalismo. Usahay gud makahuna-huna ta nga mga igsoon nga dugay na ko nagtuon ani, no? Nahibalon nako ani. Unya hantod nga ang imuhang paghimo nini, ang imong pagsangyaw sa pulong o ka imong pagtubag sa mga panginahanglan gipaagi na imong legalism. So lisod kayo, dili na mahimo sa ato ang kinabuhi ng Kristohanon. So mao na gipakita sa Dios ang iyang himaya. Exodus 16:10 nagingon. Ug sidayang misulti si Aaron sa tibuok katilingban sa katawhan sa Israel, mitan-aw sila ngadto sa kamingawan ug ilang nakita nga ang himaya sa Ginoo mipakita diha sa panganod. Pila na kay gayon ni mga igsoon nga nagsigig reklamo ang mga katawhan. Dili lang ang reklamo sa mga katawhan ang atong na-focus din tong kining maong kapitulo nga 16 sa Exodo. Mao ni ang daghan kayong reklamo sa mga tao. Apan ug mobalik ta sa mga nangagi nga bersikulo, si Moises ang una nga may reklamo diha sa Dios sa isugo unta kaniya. So dinhi iya na sab nga iatubang ang mga tao nga nireklamo sa Dios, no? So kini mao ang kahayag Exodus 16:10 kung balikon og siya dihang misulti si Aaron sa tibuok katilingban sa katawan sa Israel, mitan-aw sila ngadto sa kamingawan ug ilang nakita nga ang himaya sa Ginoo mipakita diha sa panganod. Sa dihang nigipalingkawas na sila gikan sa Ehipto. Ang Dios nagiya kanila pinaagi ni atong panganod nga kalayo sa gabi.
nga haligi nga kalayo sa gabi ug ang panganod nga maglandong nila sa adlaw. Gihatagan gayud sila og sa Dios sa ilahang mga panginahanglan, sa ilahang pagpanaw, nga wala gayud mubulag ang Ginoo gikan pa sa pagsugod hangtod sila nga miabot sa yuta nga saad. Apan atong masayran kung unsa gayud ang gidangatan nining mga katawuhan sa Dios ang mga Israelita sa ilang pagpanaw ngadto sa yuta sa saad. Sa umabot pa natong pagtuon nining mga bersikulo mga igsoon, atong makita kung unsa gayud ang dangatan sa mga tao nga masupilon, unsay dangatan sa mga tao nga reklamador o mga nagbagulbol, dili sa katawuhan, dili sa mga leader, kundi direkta sa Dios ang ilahang pagreklamo. So makita nato dinhi nga kini mao ang kahayag sa panganod, kahayag nga labaw pa sa natural nga kahayag nga ilang nakita. Ang himaya sa Ginoo mao ang pagpadayag sa iyang pagkalawawng gamhanan, ipakita gayud sa Dios. Si Jesus nagpadayag sa grasya ug himaya sa Dios kanato, siya ang tanan nga atong gikinahanglan. Wala nay lain. Sa Exodus 16 nagbalik-balik ni gipakita gyud nagpasiug daw paghatag og kaiguan sa ilang probisyon ining mga bagulbulan nga tao. Makita nato sa maong kapitulo nga dinhi gitagbo gayud sa Dios ang ilang mga kinahanglan. Bisag gipaagi nila reklamo, bisag gipaagi nila bagulbol, bisag gipaagi nila di maayong pagpangayo, apan tungod sa dakong gugma sa Ginoo, tungod sa pagkamaayo sa Ginoo, gitagbo niya ang ilang mga panginahanglan, ang tanan nilang kinahanglan sa ilahang kinabuhi. Kung makita na to, ang bersikulo 4 nag-ingon nina, nagpaulan siya og pan gikan sa langit. Mao naghimo sa Ginoo. Naghatag siya og pan sumala sa ilang gikinahanglan. So wala gid sila magkulang. Unya madawat nila ang tanang pagkaon nga ilang gikinahanglan. Gihatag kini sa Dios. Gisugo lamang silang magtigom sumala silang gikinahanglan. Yun naa pag daghan nga sobra, no? Magkuha sila og kutob sa ilang makaon. Gisugo sila sa Dios kay ilang gisulayan nga mokuha sila og sobra apan diingon si Moises nga ayaw mo pagbilin sa mana katong tinapay sa Dios, no, paan sa Dios. Nya naamgi mga gahi mga tao nagbilin gid sila ila. So ang nahitabo pagkabuntag nabaho na giod na. So mao nagingon sa Dios nga kuha lang mo kutob sa mahimo ninyo karong adlaw. Og sa nahitabo sad nga diha sa ika-5 nga adlaw o sa ika-6 nga adlaw nga gihimo sa Dios sa ilahang kinabuhi sa pagpakita sa Dios sa iyahang grasya nga gipakuha silang mga tinapay nga gidubli. Gidubli nila tungod sa ika-5 ka adlaw ang sunod nga adlaw usa na nakadlaw igpapahulay nila. Apan ang mga tao nga wala gayud mo patuo kay niingom na si Moses ini kasunod adlaw inig adto ni dito wa na moy makuha. Pero unsa gyud kagahi ang kasing-kasing og mga ulo ni mga tawana pagkasunod adlaw ni adto gyapon sila dito sa field dito sa gyapon nangita og mana pero wala na sila makita kay humana. No. Humana ang giingon sa Dios. Sakto ra adto lang adlaw. So ang mana nagtudlo kanato nga kita mangita sa Dios sa tanan nato nga panginahanglan mao ni naghatag natog lesson kaning mana nga sa dihang makatilaw kita sa iyang grasya ug himaya makabaton kita og katagbawan sa iyahang pagka maayo, no? So ang atong timan-an ikatulo mga igsuon mao ni ang Dios mao ang naghatag kanato og kasiguruhan. So siya ang atong seguridad. Ang mana nagtudlo kanato kang Ginoong Hesus ang matuod nga pan sa kinabuhi nga may kanaog gikan sa langit aron pagtagbaw sa ato ang kalag. Kung sa ang mga sugilanon sa panahon ni Moses mahitungod sa mana sa pan gikan sa langit, ingon usab niini ang tinuod gayud nga pan nga gihatag sa Dios diri kanato nga mao si Ginoong Hesus nga gikan sa langit ang pan sa kinabuhi nga maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan. So atong basahon ang Juan 6:31 ngadto 35 nagingon. Ang among mga katigulangan nangaon sa mana dito sa kamingawan. Sumala sa nasulat. Gihatag niya kanila ang pan gikan sa langit aron ilang kaunon. Unya si Jesus mingon kanila sa pagkatinuod gayod. Sultihan ko kamo nga si Moises dili mao ang naghatag kaninyo ni adtong pan nga gikan sa langit. Ang akong amahan mao naghatag kaninyo sa tinuod nga pan nga gikan sa langit kay ang pan sa Dios mao katong nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi ngadto sa kalibutan. Ug sila mingon kaniya, Ginoo hatagi kami kanunay niya ng maong pan. Jesus mitubag kanila, ako mao ang pan sa kinabuhi.
Siya nga moari kanako dili gutomon, ug siya nga motuo kanako dili gayud uhawon. So atong tan-awon ang bersikulo 48 ngadto sa 51 sa mao gyapon nga kapitulo. Ningon dinhi, ako mao ang pan sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan nangaon sa mana dito sa kamingawan ug nangamatay sila. Mao kini ang pan nga nanaog gikan sa langit aron ang tawo nga makakaon ini dili mamatay. Ako mao ang buhing pan nga naog gikan sa langit. Si bisan kinsa ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon ug ang pan nga akong ihatag alang sa kinabuhi sa kalibutan mao ang akong unod. So kung atong makita mga igsuon nga adunay nahitabo nga ang pan nga gikan sa langit sa panahon ni Moises nagtumong kini, nagpunteriya usab kini sa bag-ong tugon mahitungod kang Ginoong Hesus nga mao gayud ang tinuod nga pan sa kinabuhi. Kinahanglan nga imong buhaton sa matag adlaw ang pagpaningkamot nga magkagunit nga mugunit ikaw ni Kristo nga ang imong pan alang sa imong kalag. Kinahanglan magpabilin kita sa atong pagtuo diha ni Ginoong Hesus tungod kay siya ang naghatag kanato sa atong kinabuhi. Unya sa 16:4 nag-ingon din sa Exodus, unya ang Ginoo miingon ka Moses, tanawa magpaulan ako og pan gikan sa langit alang kaninyo ug ang katawhan manggula ug mangunga matag adlaw ug igo alang sa usa ka adlaw aron kasulayan nako sila kung magsubay ba sila diha sa akong balaod. Kung atong makita, ang pagsulay sa Dios gihimo sa panahon ni Moses, pinaagi sa pan nga gikan sa langit. Apan ang gihimo sa Dios sa bag-ong tugon sa gihimo ni Ginoong Hesus, siya mismo ang nanaog diri sa kalibutan aron pagsalbar ug pagluwas sa iyang katawhan. So atong makita dinhi usab sa Exodus 16:27 ngadto 30 ingon dinhi, sa ikapito nga adlaw ang uban nga mga tawo migula aron panguha apan wala sila makakita ug ang Ginoo miingon ka Moises, hangtod kanos aba kamo magdumili sa akong kasuguan ug sa akong mga balaod. Tan-awa ang Ginoo naghatag kaninyo sa adlaw nga ipapahulay ug tungod ini sa ikaunom nga adlaw sila naghatag kaninyo og pan alang sa duha ka adlaw ug ang matag usa kinahanglan magpabilin sa iyang puloy-anan ug walay si bisan kinsa nga mogawa sa iyang dapit sa ikapito ka adlaw busa ang katawhan mipahulay sa ikapito ka adlaw. Gituyo kini sa Dios mga igsoon nga sa panahon ni Moises nga sila mokuha sila og mga pan katong manna sa ikaunom ka adlaw nga ilang dublihon kay sa ikapito ka adlaw gihatag kana sa Dios alang sa mga katawhan nga aron sila makapahulay. Sama usab kanato usay makalimuta, no? Makalimuta nga ang adlaw sa Dios nga gihatag kanato kun atong subayon sa una pagyud dili magina sa specific nga Domingo ginaang gihatag or Sunday nangayo ang Ginoo usa ka adlaw sulod sa pito ka adlaw nga kinahanglan mo pahulay kay iya kana nga adlaw. Ug imong atong tan-ahon ningon ang Ginoo nga ako ning adlaw pero kitay gipapahuway. No? Nindot juga ya atong Ginoo mga igsoon, ingon siya nga kamo pahuway. Kining adlaw din ako, nya kamo pahuway. No? Di ba? Pero mao na. Gingon man din nga ningon din ang Ginoo mingon ka Moises hangtod kanus aldi sa 27. Sa ikapito nga adlaw ang ubang mga tawo migula aron manguha apan wala sila makakita. Ingon ni ana kagahi ang ulo sa mga katawhan, no? Basahon nato ang Hebrehanon 10:24 ngadto sa 25 nag-ingon dinhi ug mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa ug usa ngadto sa paghigugma ug sa mga maayong buhat sa walay pagbiya sa atong panagtigom ingon sa gibuhat sa pipila hinuon magdinasigay kita sa usag-usa ug labi na gayud sa makita na ninyo ang adlaw nga nagkaduol na. Mugidasi kita dinhi sa basahon sa Hebrehanon nga magpadayon kita nining atong gibuhat karon. Magpadayon kita nining atong panagtapok, atong panagtigom, diin kita maminaw, mamati sa pulong sa Dios kay ang matagpulong nga mugula sa baba sa Dios dili gayon mubalik nga kawang apan mo akumplisar kini kun unsa man gyud ang iyang katuyuan sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ug dili makawang. Dili gayon makawang iyang pulong mga igsuon. Mugamit lamang siya sa mga katawhan aron maoy tigpamaba moy mosangyaw nini apan ang pulong nga mugula sa baba sa Dios dili gyud mo balik nga kawang hatagan gyud kamo kun unsay iyang katuyuan sa inyong kinabuhi.
Ikaduhang Korinto 12:9 nag-ingon dinhi, apan siya mingon kanako, ang akong grasya igo alang kanimo kay ang akong gahom gihingpit diha sa kaluyahon. Sa ingon niya na labaw na kong gikalipay ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kaluyahon aron ang gahom ni Kristo mulandong nganhi kanako. Gipasabot din ni Pablo nga ang atong kusog dili gikan nato. Ang atong kaluyahon mo'y atong gikuhaan o kusog si Kristo. Nga mao'y naghatag kanato sa tanan natong mga panginahanglan. Kay gikalipay niya ang pagpagsigarbo tungod ningon siya sa iyang kaluyahon aron ang gahom ni Kristo mulandong ani kanato. So kung kita mga igsuon atong angkunon, labi na gyud ang himaya sa Dios. Ug atong angkunon nga kita mahimo nato ang paghimo sa mga butang o mga tulumanon o buluhaton nga gihatag sa Dios kung wala ang Dios atong kinabuhi. Pakyas gud ang ato ang pagpakabuhi diha sa Dios. Ang gipasabot niining mana mao nga kita nakinahanglan ni Ginoong Hesukristo. Anaa sa Dios ang walay katapusang supply sa grasya diha ni Kristo. Apan kinahanglan nga sa kanunay kita mogunit kaniya. Ngano man tungod kay si Ginoong Hesus mao ang pan sa kinabuhi. Siya ang tanan nga atong gikinahanglan. Ug ato sa hinumduman mga igsoon sa atong pagtulun-an ining kahaponon nga dili kita malimot nga ang Dios mao ang atong tuburan. Siya ang gigikanan sa tanan nga ato ang gikinahanglan sa atong kinabuhi. Ug tungod kay siya man ang gigikanan sa atong gikinahanglan sa atong kinabuhi, ato sa makita ug atong timan-an nga ang Dios mao nag-supply niining mga panginahanglan sa ato ang kinabuhi. Siya ang nag-supply sa atong panginahanglanon. Tungod niining mga butanga ang Dios makita nato tungod sa iyang kadako sa gugma di kanato. Ang Dios mao ang naghatag kanato og kasiguruan. Kung naa kamo sa kamot sa Dios, you're in good hands. Amen. Ampo ta. Tuidukot tong mga ulo. Langit ng Ama, salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo ning kapunon. Lord, anaara gayud kanimo ang tanan Ginoo. Ikaw ang among tuburan. Ikaw Ginoo Lord God ang naghatag sa among panginahanglanon. Bisan pa man Ginoo Lord God ang amo ang kasiguruan sa among kinabuhi dinhi ning kalibutan na gigikan usab kanimo Ginoo. Busa man salamat Ginoo sa imong gugma. Sa imong grasya nga imong gibubo sa imong makatawan nga niya dinhi ning kapunon o Lord. Lord, nagampo ako Ginoo nga ikaw Ginoo magpanglihok sa ilang kinabuhi. Nga kung unsa man ilang masabtan o ilang nakutlo nga pagtulunan sa imong mensahe, Lord, tipigi kini sa ilang kasing-kasing Ginoo Lord God ug tugote amahan nga ila kining magamit sa ilang pag-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga ma-apply kini Ginoo Lord. Busa man salamat Ginoo Lord God nining maong mensahe. Ug akong gituboy Ginoo Lord God ang imong kongregasyon diha kanimo Ginoo God tungod kay anaa sa imong mga kamot ang among kinabuhi. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen.